Kada nako kabasa nining maong gospel, ako yung ma-imagine ba nga purti gidi ay importantiha sa tao, no? Wa gyoy panahon estados kinabuhi sa katao nga dili importante sa Ginoo, or wa gi tao nga dili importante sa Ginoo. Bintahaan pa ning tawhana, gapuson, pamutlon lang ang kadina niya, buhay makaagi atong lugara kay iyang hasion, purtin yang kusgana, o kita pagyud karon pareha atong nahitabo diha sa sulod sa Archbishop Palace. Diha man to'y tao nga murag naghurimentado, niya makikita ni Archbishop Palma, niya nagdag armas, unsa may desisyos mga pulis, pusilan lang na. Kaysa makadamage pa nagdaghan, agi pusil, patay, tikangkang dito sa may parkingan. Inomdo mo ato? Ana ta, kitang mga tao. Pero si Jesus, lahi. Iyang giluwas ang tao, niya gitugutan niya ang mga yawa nga nagpuyo atong tawhana nga muhimog dakong kadaot ngadtos mga baboy. Hay may mas importante, ang hayop o ang tao? Ang tao. Kamo para ninyo, unsa may importante, ang mga hayop o ang tao? Ang tao. Hinaot pa unta. Nya mosugot mo. Naaroy mga duha ka buk-adik dinhi nga grabe kay nga pagka-adik nga sakop sa atong parokya. Nya luwason sa Ginoo ang duha ka buk-adik, nya hutdog patay ang mga baboy dinhi sud sa atong parokya. Sugot mo. Ha? Oh, na nagliningi ay na. Aron maluwas ang duha ka buk-adik nga giyawaan na gyud kaayo, mangawat na, mangrape na, mupatay pagyud, unya kapila na nasod prisuhan, gawas naman, unya human halab, krimi naman, suyop naman, nya giluwas sa Ginoo, gihurot yung patay ang tanang baboy dinhi sa San Vicente Ferrer Paris, lakip ang tanang mga hiniktang manok igtatari. Para lang maluwas ang duha ka mga adik nga grabe na gyud kaayong yawa niya nila. Sugot mo. Sugdan din ato karong adlaw. Oy, gibali na nas kalibutan karon. Apil na gyud may usahay kaming mga pari. Mas importante na namo ang butang ug ang hayop. Ang among mga pets, ang mga iro, ang mga iring nga pinangga kayo nga gipangsulubag sinina. Apil pa na mga bitin, mga isda, mga langgam, mga tanom nga among gipanghimo, among gipangtanom kunuhay, aron pawagtang sa aning pollution, mas importante pa kaysa mga makililimos, sa mga homeless, sa mga adik, sa mga piniriso. Sa amo pa lang ng level, apil na ko ana. Sabot na sa inyo. No? Samot na ninyo. Unya, unsa man kay gibatis Ginoo karon? Nalipay o naguol? Adi man maguol ang Ginoo, maluoy lang. Ang Ginoo maluoy ba sa kaluoy sa mga tao karong panahon na sigig simba, apil na ning nagsigigwali. Unya, mas importante nila ang mga butang sa kalibutan. Sa unang pagbasa gihisgutan diri nga ang gihimo sa Ginoo nga mga heroes, mga banggiitang mga tao, pulos gyud gipangkuha niya gikan sa mga way hinungdan nga mga tao sa matas kalibutan. Apil na didto si David, si Hari David, usa sa mga the greatest king of Israel. Pero usa siya sa mga wa gyud hastang iyang pamilya wa gani maghuna-huna nga mahimo siyang hari. Gipabantay ra siya didto sa mga karnero, magbalantay ra siya. Nya gihisgutan diri ng mga sinalikway ni, ang uban gani ani nila gipangputlas liog, pinaagig espada, ang uban gigabas, gitunga ang lawas, gigabas. Ingon ana ang bugal-bugal sa kalibutan aning mga tawhana, pero gihimo silang mga great
saints. Ana. Ingon ana ang Ginoo, mo na iyang pamaagi. At tanawa lang gud si San Roque. Di ba? O, sinalik ko eh. Pero karon, pinangita eh. Mupistag yung San Roque. No? Pero tindaghanang nagpista ang San Roque. Ana. Niya karon, saman. Iguli ninyo sa inyo. Kung na kay anak tapulan kayo, imo bang ihawag manok o imong kasaban nganong wa patuka ang manok? Og pinangga ka nimong manok nya imong anak imo ikay tigpatok-tok ani buntag ha ana ipag-abot nimo wa katuka ang manok kay gasigilag duwa sa computer imong kasaban o imo tong ihawon ang manok para ipakaon aring gaduwa sa computer. Oh, sus may di kanyo imosmos ikam parok ti kadaron pas mo ning manok diri ingnan ti ka nga kuan ani ana dayon. Ang kalibutan karon wa na kagustos mga tao. Importante baya ang tao dinhi sa kalibutan dili ang mga mananap, dili ang hayop. Ang importante sa kalibutan ang tao. Kinsa may nagdevelop sa kalibutan ang mga mananap bagod? Ha? Kinsa naghimo ani mga internet ang mananap? Kani mga buildings nga dagko kayo mga mananap gahimo ani? Kana mga robots, kana mga eroplano, kana mga dagko kay dihang mga makina, kana mga barko, kana mga nuclear weapons, kanang tanan nga developments kalibutan, kinsay gahimo ana? Mga mananap o tao? Because only human being is endowed with the likeness and images of God. Kita ra gyud mo'y gitagaas Ginoo aning maong grasya. Mao na nga kun ang tao gani naguba na gani siya giguba na siya siyawa atong papahawaon ang yawa luwason nato ang tao. Mao nay punto diha kay ang Ginoo naghigugmas tao isip iyang image and likeness niya by virtue of baptism dili lang image and likeness but adopted sons and daughters of God. Adopted sons and daughters. Kinsa may tiguba nato? Ang yawa. Ang yawa, ang kaaway sa Ginoo. Mao na ikakita ni mong tao nga yawa kay batasan, ayaw nagkontraha. Ang kontraha ang yawa. Nganong giguba na niya? Maluoy kas tao. Una ko nang imong asawa magsigi nagyaw-yaw, sige gyaw-yaw, ikaw ang banaha ka. Ayaw pag ingol yawa bianing pagpuyuaw eh. Ayaw ana. Tutuki ang imong asawa, kaluoy sa kong asawa, giyawaan og maayo. Nya haron ni siya maulian, ako nila ning ihawon ang manok nga gisigihan ako hapyod, nya wa na man nako siya mahapyod, mas maayo pag ang manok mo'y mamatay kaysa ang akong asawa mo'y mayawaan. Pag uli si mong asawa nga nagyaw-yaw, luto ng manok. Nya moingon din ka, happy birthday day. Siya happy birthday wa magani ka hey, hikay siya. Luto na ang manok. Siya, oh, diin man ning manok siya. Kadtong akong gisigig hapyod. Siya unya unsa na may imong hapyoron ikaw? Ikaw na. So na, wag tang na nang yawa. Siya wa na mo ko hapyoronos tugkaran. Ikaw na lang akong hapyoron dinhi sa atong higdaanan. Na ikasunod buwan. Wa na suka-suka na. Mingon din animal gid mo. Kaon bitata sa manok na kondisyon noon. Di napayawa diha. Wa na. Unsa may nipole? Bata. Magyaw-yaw na sad. Kaso ning bata. May tao mangyapon na. Tao mangyapon kaysa magsigi tag-away tungod ana mga butang, tungod ana mga ato mga pets kana mga sus grabe ha. Makig-divorce sa bana, ilisa na lag iring. So may nalaning iring kay sus nice kay ni akong cat kato akong bana. Sus mas stress jud ko ato kani mawagid akong stress. Oy istoryahe. Ang kuya ilisa ni mong kabayo kato akong bana mas stress jud ko ato kaning kabayo ma-enjoy gyud ko. Sige manindog na ta. Mga igsuon, pinaagi sa maayong balita, si Kristo nagsulti kanato sa mga pulong na iya sa Dios. Masaligon kitang mudangop sa atong panginahanglan uban sa pagtuo ug moingon kita, Ginoo, kaluy kami.
Ginoo, kaluy kami.